Nag-abot-abot sa People's Hall sa Talisay City Hall ang mga empleyado sa gamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Gawas kanila may mga tao usab nga gikan sa silingang Dakbayan ug lungsod aron mo donate sa ilang dugo. Gawas sa mga kawani, may mga kawani usab gikan sa pribadong sektor nga donate transaksyon sa City Hall ang mi-donate og dugo. Gipahigayon ang bloodletting activity subay sa kasaulugan sa Civil Service Commission sa Region 7. Subay kini sa ika-124 anniversary sa Civil Service Commission. Matod ni CEC Regional Director Attorney Ariel Bacatan nga usa kini sa gipili nilang programa aron makatabang sa mga nagkinahanglan og dugo sa rehiyon, di lang sa mga kaubanan lang empleyado sa gobyerno. Target nila nga magkahatag og dugo ngadto sa Regional Blood Bank gikan sa 400 ka mga tawo. Pipila ka mga kalihukan pa ang giandam sa mosunod nga mga adlaw. Sunod simana pohon adto sa tas liluan kay para na po sa atong tree growing activity no ato sining ipahigayon pinagi sa pagtambayayong sa municipality of Liluan. Mangrove ni atong itanom ato sa may usas mga barangays no sa Liluan. Mao po na atong sunod activity din pagkasabado mo na pod ang coastal clean up ngadto pod sa lungsod sa Minglanilla.